Ako na lang tubagon, mga higala, kay murag gihilasan man gid ko niini. Sige basa ni ilahang mga comment nga mga Protestante nangawat og Biblia sa Katoliko. Wala daw Bible ang Protestante, mga higala. Wa gid taon ni hibang kaagad. If I were you, Brad, enroll og bibliology, study about the Bible. Ang history sa Bible, kinsa ang nagsulat sa Bible, kanus-a gisulat, diing dapita gisulat, ngano nga gisulat, o imong mahibaw-an ang tanan, mga higala, sa bibliology. Hilas bitaw kaayo nang magsige ka og kana bitaw interpret sa nakasulat sa Biblia o magsige po kag negar sa claim sa Simbahan Katoliko, sa mga Katoliko, nga ang Biblia iya Simbahan Katoliko. Nya pagkahuman nag-eskwela man ka og kasaysayan sa Biblia, pero nga na po man kadiyaan ng imong pundok nga imuhang gitawag og gipasakupan. So nagpasabot na kanang imuhang tawag ining natun-an dili na gikan sa mga factual evidence o kini mga informations nga diin katuuhan, sa hinungdan nga nagpabilin pa man ka ng bot-bot o kanang inyuhang damgo. Kung tun-an nimo ang bibliohika, kung tun-an nimo ang kasaysayan sa gitawag og balaang kasulatan, mahibaw-an ba kita nato nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang responsableng nag-compile? Unya ilabi na ang New Testament, mga Katoliko ang gasuwat ana. Mga obispo. O, for example, Saint Mark, Saint Luke. O, yung Saint Luke, estudyante man na ni Saint Paul. Saint Mark, estudyante man na ni San Pedro. And at the same time, usa siya sa mga obispo dito sa Alexandria, kung wala ko tawag ini nga masayop. So kung tinuod gyud nga nagtuon ka mahitungod sa kasaysayan sa balaang kasulatan, eh dapat sana naka sa Simbahan Katoliko. Pero the fact nga nagsige gihapon supak-supak hangtod karon, sige gihapon kag negar hangtod karon, nagpasabot nga wala ka nagtuon og sakto. Wala hilas kayo paminawon nang magsigi og negar, magsigi og kana bitaw supak sa mga kamatuoran nga gitudlo sa kasaysayan ug sa balaang kasulatan. Nya moingon pa gyud nga magtuon og bibliology. Nya pagkahuman siya pud dai pud wa pud nagtuon. Di ba, di ba? So ingon na lang mga sir ug tawag ini nga mga ma'am. So manang bantay-bantay ta kay lisod kay ni magpamaumao ta ba. Unya pagkahuman ngato ang mga ebidensyang ilatag, putos buwad. Di ba? O so ingon na lang. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, TV Polio Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.